Join Cock and Duck as they talk about family and kids and all sorts of issues in Visayan version. Unedited, free-flowing conversation that talks whatever affects us in our daily lives. Bahala na, basta maonana, bizdak good. Welcome to Cock and Duck's podcast, hosted by Baruch and Takya. Storya Tamaski Unsa. Hello sa tanan, sa among tigpaminaw karon kami na pod si Takya og si Baruch. Kumusta Hi, mo? Baruch. Kumusta mo tanan bayan? Hello Takya, kumusta? Okay lang. Sa imong lingaw karon? Wow lang gyapon. Oo. Bantay Bata 163. 163. Aha, ako duty. At least last day man nimo Oo, karon. Biyernes. Last day ako ana pod ugma. Oo, imo na pod Dili ugma. na pod Bantay Bata. Ako na pod mahimong 163. Bayo. Oo. Substitution. Baruch out. Takya in. Ano siya no? Sa basketball no? Basketball, oo. Nag-unsa man ta karon Takya? Nagunsa mi karon. Mga totoo. Tungod sa kainit karon. Oo. Naara mi sa balay kay ako may nagbantay sa igaagaw ni. Oo, iyahang mga Nagkakuan ako karon be. kasin andiri sa balay gasinamok. Talaga sinabok ba? Dayo sa mga butan man, mga butan. Maayo kay naa sila diri karon para napoy kadula atong anak. Mao. Mm. Kumusta man ang trabaho karon be? Sige kumusta unsay imong trabaho? Init kaayo karon panahona. Lagi init. Oo. 43 murag 43 degrees karon Karon, be. oo, mao lagi, mao nang wala ko ni overtime. Bahala mo. Kamura dira mag-overtime mo eh. Pauli ko. Lagi nagwalang mi kagani ha. Nangadto mo playground. Playground. Yeah, Oo. nag-playground lang. Dali ra pug kaayo kay tungod sa kainit. Murag dali ra kas tanan. Grabe kainit siya, dili gid Dili maantoy. Oo, maantos. Dili maantos. magwanta. Grabe, init Oo, kay tanan. kailangan. Nagbaklay ra may kagani ha. Kaysa mag-drive kay mas enjoy man sa mga bata. Dool naman po ang playground. So, na-enjoy po sila sa pila lang ka oras. Painom mo sila og mga tubig, daghang tubig. Ay, syempre. Oo, playground. So, gadagandagan sa dito. Mora gyapon na may na mga swing, ra gyapon mga Playground, no? mga kadula diri. Mao man ang mga kita. pastime diri, no? Oo, maski ako sa Sabado, mga bayan, dito ako na paadto sila sa Playground. akong anak sa playground, yung pastime kay para legano na ako na siya dito, ambakon, ipaswing, ipasagarit-sagirit, hantod ka po yan para sa ugma. Na siya ugma. Para paggabi, hagok na yun. Inana ang akong sikreto, mga bayan. Si pakapuyon gud ba? Pakapuyon, bahalag magdula ka dira. Basta pag abot o gabi Tulog hagok. Tulog. Mayo Ana pud lang. mayo gid sa iyo ana be. So ugma, at least ugma manglakaw mo na gyapon yung mga igagaw. Nag-sleep over sila, no? Nag-sleep over. Pila na ka days na adere so ugma malingaw na pud mo. Ayaw kalimti ang yung soccer ugma. Ana, Jod, ana. So, Oo, na po activities, di ba? Para malingaw-lingaw lang po siya. So ikaw sa una sipa-sipa. be. Ikaw sa una. Unsa Unsa man? man mo ang pastime nimo? Pastime. Nakadumdum ko sa una nga akong pastime. Tuwang-tuwa pa ko, nagpuyo man ko sa akong lula, no? Sa pilapod katuig ko dito nagstay. Akong paboritong pastime kay mga tumis akong maigagaw sa suba. Dito. Maghumol mi dito, tibuok. Hapon, hantod, mga itom. Ito lang po kadaan. Agabi po. Ito mo po daan eh. Bawiin mo na sinabi mo Tagalog to Tagalog. Di mo ko ito mo. Sakto na biyata. Hatid mga ito. Kining olive skin biya ako. Ako ang skin ako. Ato ang panit. Oo, mo lang dito. Mo ra, bagaligo ra mo? Dili mo Dito, manikop?
manikop oy part na siya. Kasi Oo. manikop. Manguha or manguha na siya. Manikop or manguha o kuyampe. Kuyampe oo. na. Nana mi sa una sa akong mga igagaw dito. Mura mi og true kay magamit-gamit pa mi og scuba. Scuba? Mag-scuba ka pa mi ba? Oo. Manalo mi, muhumol mi unsa ni tawag na? Mo dive mi. Dito tapos ablihan na mo ang mga bato. Kasi syempre naman sa manago sa mga bato-bato, di ba? Maraming correct din sa may gaagaw. Maganaala pa mi, mag-sign language pa mi. Naadari ang kuan. Ang kuyampi ako kayo. Ay, daghan kayo may makuha. Dili po daghan, sakto-sakto lang. Igo-igo lang mapuno ang balde. Sa una kay daghan man to'y kuyampi sa among suba kay. Kita na ko to yung suba dito. Oo. Tawag ato limpyo pa ang suba sa una, dako pa ang suba sa una. Tapos kining klaro. Dagang pataw manligo. Mao. Unang paborito na ako ng kuyampi. Kuyampo. Kuyampo. Kadagdag ka ng mura og kuan, mura og unya na lang. Ikaw sa. Mo na siya. Kuyampi. Pagkahapon ana adi amo day ng sanlagon, amo nang pritohon, mantika. Kalalami. Lahi ang kuyampi sa suba og sa kuano? Sa dagat? Sa dagat, lahi. Lahi. Kayong, sana ka nang dako kayong anak ba? Sipit. Sipit, dakong sipit. Tinood. Dagmay po, dakong sipit. Sakto na. Bitaw, no? Kakon ka na, manay mga kuyumpi sa tabang, manang sa river. Tambang. Lahi po ng lasa, tamis po. Tamis na sila. Tamis, manang. Lami man ako, sa bawan. Sa bawan. Ano na ako na, prituho na ako na sanlagon, tapos butangan na yun og suka. Sili na yun. Bites na ako, magkasinabot yun na. Daghan pa day mo? Daghan mi sa kong igagaw. Oo, usahay gani. Di ka nang dili mi mga absent mi. Na, magkating classes mo? Oo. Absent. Tuan na po mi sa suba. Dito ang lingaw kaya man suba. Marag tambayanan na lang nito. Tambayanan, oo. Tapos limpios pa sa una. Among buhaton dira sa una kay siyempre mga to gyud ang importante gyud dira mangita jud ka og spot. Siyempre. Oo, dito kailangan dito jud mo na sa pinakaibabaw. Pero naman to'y tulay. Nakita mo na ako na to'y tulay. Napoy to'y tulay. Dira mi magambak-ambak. Kahoy pa sa unang tulay? Kahoy pa. Oo, kahoy pa ang karon simento naman, murag lahi naman karon ang suba ninyo. Lahi naman, gamay na kayo, tapos lubog na. Lubog. Oo, gamay. Oo, tungod manguna sa mga daghan na kayo mga napay man laba dito. Truso. Sa unang panahon, naagyapoy man laba. Katong last time, dugay na itong mga panahon. Naagyapoy man laba. Siyempre, dali man na ditong panlabaw. Uban mga tao dito, wala may mga washing machine ba. Dali ra kayo na diretso na. Oo. So, muna ang baton dito, mga tumi dito sa pinakatuktok kay siyempre, kailangan limpyo. Siyempre, wala mga mix-mix. Tama, siyempre. Kung dito ka sa dito ka sa silong na, makainom pa lang ka o minerals and ions. Good luck na lang. Oo, siyempre. Tapos dito, nindot kayong mga... Lalo nagdagan kayo mga ligo. Oo, dagdag kayo mo. Asa ka dapat dito juga. Ihi. Mainom ni mo ng ihi. Dito, dire-diretso lang. Oo, diba? Oo. Ano yung nakanindot sa una ang pastime na mo, ang playground na mo. Dili pa man pareha karon nga, siyempre. Dire. High-tech. Namagi yung mga location ang mga bata, family, na ay playground. Oo, binuhatan man gyud sa gobyerno, di ba? Lahi po sa Pilipinas, siyempre sa Pilipinas, lahi man po dito lahi ang sa tuwa. Syudad na naamang gyud ang mga bata, di ba? Yeah. Pag naog nimo sa hagdanan, daghan naman din kay mga bata, makadula-dula naman din sila. Lahi po diri, lahi po kadiri kung mag-raise ka og kids, anak na to, di ba? Wala mga inana jud unless mambisita ang mga igagaw o kita mo adto sa ilaha. So lahi ang ato ang mga, di ba? Lahi ang ato environment. Ang atong experience, ang atong pag-raise up pod sa una. Kinakaan man ta. So mauna siya ako ang pastime sa una. Inana lang, nindot pa kayo to.
sus mag-ana mi, maglakaw-lakaw mi dito. Kita pa mig mga kabaw. Paimno ng mga kabaw. Suba, di ba? Linta, Lindot kayo. Linta, ay daghan kay linta. Uy. Ang sa'yo, Bisaya ng linta? Ito na i-question sa next time, no? Murag linta. Alimatok. Alimatok. Oo, alimatok. Jesus, sabi nga itong binisaya nga, no? Lalo na itong Bisaya nga podcast. Vocabulary nga to. Mawala-wala na gito, no? Lagi, alimatok ko linta. Linta. Mas linta. Permintita mabilin-bilin. Permintita makalimot, sahay. Wala, amnesia na. Pag mahuman na din ta sa ato ang istorya-storya ta, wala. Ay! Aya din nato marunduman. Buang nga dyan ni Takyaw. Buang ano mantay na ako. Diretso na litok, di ba? Oo, tama. Oo. Ikaw, sa'yo mo experience po? Ako experience. Naman po mo yung suba, di ba? Alam, may suba. Medyo layo-layo lang ako suba ka. Mga diri siguro, mga layo-layo. O di ko kakuan break. Basta layo-layo siya. Baklayon pod. Inyo kay dool naman yun kayo. Makita man ninyo din ang suba. Di ba? Medyo layo-layo pag yun. Baklayon pag yun eh. Baklayon pagamay. So na may mga lubi, na mga saging. So, ang among buhatan sa una, lalo na kanang wala bitayo, kanang bitang mag-ulan bitaw. Tapos maputol ang tubig. Tubig? Dili ba kanang bitang tubo sa tubig sa bukid? Maputol ansa na mawasak dili mawasak. Wala na may kwan. Wala na tubig sa sentro. So wala na tubig. So ang ambuhato namo instead na layo man kayong puso. So daghang labhan. So dalon magsapot-sapot mga ig-agaw, mga bata pa may mga ig-agaw, tapos mga auntie na ako dito sa suba man laba. Sila mama o mga auntie dito man laba sa suba. Tapos natay kantod ka rin binapatong dako kayo grabe dako kayo kanang bato ba dito baka di biya ko kabaluglangoy di po may kabaluglangoy tawban dito sila mag-ambak tapos nice pa kay itong suba sa una kay limpyo tapos dako pa ba wide pa siya tapos karon kanabitang sa lubi kanang iana bitaw ang imo ang kuan ang labhonon ni mo. Instead of imo ang batchak ba na? Instead of imo ang kana poy word unsa na siya ng mga word mga bayan. Oo. Instead imong kusuhon, pwede nimo gamitan atong lubi. Lagi murag batchak. Ambot unsa na siya basta gamit ana para ana nimo ang yes. Mao na gamito ni mama ug akong mga ante. Adila. Question nato na sa atong mga bayan next time ha. No? Tapos ang mabuhaton, tapos pag umanog laba, usahay ang uban manguha sa pareha sa inyo aba, magkuyumpi. Tapos naputoy gamay be kanang gamay na kanang shell. Shell. Tapos ang buto sa na siya be. Shell ganina sa ako ang huna-huna tapos karon wala. Patay sa mahimo. Dito ra mi magluto be. Dili. Bukay. Dili ba na siya? Ang po lagi. Ikaw takya perminti gani magabuhaton sa ako ano? Kay ba man ako na-experience sa bata pa ko. Nalibot na ko sa kalan. Amo sa bawon be. Kana itom na siya color. Ito bang color? Lagi. Tapos bukay. Hindi ko kadumdum sa galan. Bukway. Sakto na. Buang katakwata. Imo jud ko ipasuffer no. Bukway na be. Bukway lagi. Gamay ra man siya. Tapos kidaghan man siya. Mamilit pa na siya sa bato. Mamilit na sa bato tas sa daghang kay be. Tapos ako mga ig-aga kay me. Sa bawon na auntie na mama. Sa mo na siya tulahon. Di sa bawon, basta sa bawon nila. Wala na sa pagluto, basta sa bawon. Tapos katong kayumpo. Siya ko ani tarong mo na istoryahan dra eh. Mura mga kauguan. Ang kayumpi. Kuyampi.
Ikaw, Jod. Uso mo na. Kayumpi. Basig lahi na nga tribo nga klase nga Kayumpi, be. Kayumpi. Ka, mga ka, oy. Dili man na kuyampi kayo. Kuyampi na. Kayumpi. Ay. Kayumpi na, uy. Lahi man nga word na yung one. Kuam, lahi na siya, uy. Kuyampi, di ay kayumpi. Di imuhan ng word. Lahi ko na ko ang word. Kayumpi na siya. Ayaw ko glove sa ko ang kuyampi. Imuhan ng kayumpi. Ako aling kuyampi. Oh, sige. Tapos, be? Unsa man? Tapos, be? Paminaw. Lagi ko. Ayun na, bukuhan. Sakit ka na yung muti. Tapos, mauna siya, be. Tapos, while nagluto, kumanan sa itong mga nilabhan, tapos, di ba, mga medyo damo-damo lang man sa gadya. O yung mga bato-bato. Dito ra ipanghalay na mo ang among nilabhan. So pagkahuli sa hapon, uga na siya. Piloon na lang. Dito ra pud piloon. Dito ra may hantod maghapon. Dito na mo magluto sa magdalag kanon. Sa suba. Dili magdalag kanon. Usay dito magluto. Oo. Nice kay be. Kayo ang experience, no? Ang serenity ba nga nakakasuba presko. Nice kayo gyud. Labi na ko yung mga igagaw. Wala na pinaka the best yung kauban ni mga igagaw, tapos nasla mama ako mga auntie. Manlaba. Tapos manlaba sila dili kapoy kay di ba naaban bibo man. Tapos naaban may tindahan dito sa sentro. Dili man magkuan si mama pag pubignaan na yung mga labhunon. Siyempre magkuan sa amin manlabas sa si mama. Manlabas si mama tapos so while naglaba kamo pod na nanikop nagdula. Nun sa kayumpi. Tapos ako, abi. Unsa man? Dako na kong alibatok. Gabaan. Diribi sa ako. Dapit sa kong hita. Really? Gisupsop? No, sakit kay B. Sakit kista na agay kan. Kapila ka na ko eh. Grabe yun. Kabawa na po. Gibutangan man tog sabon. Murag gibutangan man tog sabon pagkuha. Murag di na kay ko kadumdum. Basta nakakuan kong nakuanan kong alimatok. Tapos gikuan kanang murag sabon man tong gikuan ni mama. Tapos giana lang ko kanang kahoy. Gamang kahoy lang ba? Kutsilyo. Hindi kutsilyo. Batangas. Gali na Batangas. Ana lang be. Bibo biya be. Oo, bibo. Wa pa ko katilaw ng bukway. Nakatilaw ko be. Bukway anaon na siya batuon saon na siya pag-ablian na imo na supsup. Dili perdible. Perdible. Magpalit bag ka ng kuan na perdible, bago na perdible. Or kung dili ka na bitang sa lemon sito nga tree, di ba? Naman ka ng mga thorns niya. Kana siya, mo na among gamiton. Very good. Lami siya be, lami. Kuwaon ako tong itom, kato naman na siya. Pagkuha nimo ana, paglitkutik, ay kunsa na. Pag ana nimo, lughit nimo. Pareha mo na siya sa lughit ba nga lami pud na siya. Pag lughit nimo, malaman natin itom kung ano nimo tong itom gamay. Gamay ra gud kay siya good. Tae na kanang itom tae. Siguro. Ala lang siya be. Tapos pagkahuman magdala akong auntie ba magdala og saging. Saging nga kanang sinug kanang nilungag tapos ginamos lang dayon. Dito ra may hantod maghapon. Kabibo no. Kaya walay tubig. Asa man ka man laba dito sa puso sa bago pa man po ng puso sa una sa dito sa eskwelahan namo sa una. Na may puso karon bago pa man ambot na kaduwanaw kadumdum wala pa man na siya sa una. So man dito mi sa suba nas gana pag moingon ka mga tutag suba ganahan man pud mi. Karon katong nangulitan nga tay kalain mo bato mo to tinggetuan mao to be sa una mao to among pastime mao to among playground. Nice kay dito magkuan usay kasab-an na lang mi ni mama kay dugay kami gabi init kay tanan tawagon mi atuon mi mama dito sahay kay dito pason mo ganahan man mi dito magdala og pampuspos dili pampuspos nasa TV mo na ako na experience sa una. Gwapo. Kami po sa una basta kay mag-Muslim holiday public holiday. Sabi Muslim holiday? Nabi to Muslim holiday sa hay. Oo. Walay klase.
Public holiday. Public holiday, mga tulay. Mo lagi, mo na ako ang na-remember. Pwede min sa akong igagaw, si Dudong. Ito mga tumi sa suba. Tapos, manakop mi tapuri. Oo! Adumdum ka na. Oo, tama, pe. Tapuri dayon. Tapos, magdalamig silhig. Tanga chewing gum. Alo, kaluoy po daw na, uy. Chewing gum, butangan mo chewing gum ang tawag gini, ang silhig dito, amo na ipaana, pila ka book, tapos mo iglapad-lupad na sila, di ba? Amo po. Lisod, biyak na sa dakpon. Lisod, hinayo naman ni mo na. Alam mo, mukha na siya sa dahon. Mukha sa dahon. Imo ang hinayon og dukop ang likod. Gamay man na inyong tapore inggaw. Kato mo to yung pang mga giant yun. Muna mo. Muna mo ga. Wapot sa una. Malingaw na miya. Muna mo kadulaan sa una. Buang pud miya. Kami mapabutang pag kami galing may. Kahit ora mo. Patong na sa kini. Mao lagi. Mo patong na sa silhig. Wa na. Trap na siya dito. Dili na amo. Amo kay dakpon man gid namo kay magdagandag. Nice manong dagan jud ka. Dagan. Ay na exercise. Tapos exercise. Bata pa mo exercise. Dili kay dagan jud ka malimon ay kalingawan. Tapos nakadumdum po day ko mao po day namo ko bag nasa suba. Daghan man na sila. Daghan na sila, di ba? Daghan na sila. Amo kay butang nagsipisi. Mao lagi amo butag sinulid ba? Di ba? Butag sinulid tapos palupad-lupad din namo. Palupalo, luoy koy baya do. Aya pa ta baka wala karon. Siyempre, inana man nato ang inana man ta the way magdula sa una. Inana wala pa tay mga siyempre wala tayong mga dulaan na karon ng mga unsa mao na ato unsay magamit nato sa atong environment, unsay makita nato. Mao man nato dili na para karon. Kana pong kwan be dili lang bitaw kana bitag itom ang color. Itom ang color. Kana bitang murag beads, murag kuan. Wa ko kabalo ana itom na color. Nga naag murag lang siya kabaw. Unsay kabaw? Katamala mga katay. Unsay kabaw? Kaya malupad po siya ba nga itom? Wa ko kabalo ana. Na kanang napo na siya gamay nga kanang paniki. Ha? Paniki. Dili paniki. Unsa mga ambot kay butangan man po na. Butterfly. Dili butterfly. Butangan man po na mo nagpisi. Unsay nga nanan niya? Beetle. Kana. Unsay ko nanan niya? Bisaya gud. Ambot lang ako isuon mukaon ana. Si tawag ana. Oo, butan nagpisi. Imo nang subaon. Makaon bi ana. Ang uban. Si tawag ana ha. Naga na siya sungay gamay. Mulupad po na siya ito ang color. Lagi. Agay kusog kay akong kaon ako igsuon ana. Ani ka mukha na be. Mukhaon ako igsuon ana kadumdum. Grabe tawa na ako ana. Oo. Napod ba yan na be? Mapod yan na. Wala mi ana nga klase. Akong kuya, kadumdum ko na sa akong kuya. Butangan na nilag pisi ang ulo. Luoy tong kistanan. Luoy kistanan. Unana ang mga kuan. Pinaka the best po itong imong giingon ganina. Basta po mag-ulan, no? Ami, kaya ang pamati. Basta mag-ulan lagi. Medyo bugnaw-bugnaw, di ba? Tapos init biya kayo. Oo. Pero presko nice po kayo, no? Presko kayo ang pamati. Suba din, no? Oo, presko kayo ang pamati. Mura kag naligo og swimming pool, di ba? Oo, lami pa kaya ang swimming pool sa unay. Karon, susman ako ugawan na karon sa ugaw na kay karon so ba di na gyud wa na gyud na atiman ba Madumdum ka nang mag-ulan be tapos madumduman ako sa una be katong mga dagko na namo ha maghimo sila og kanang bitang saging be kanang saging ba tapos ikuha nila sa suba rafting yes dili rafting po nana kanang bitang kanang ilang himuong mura og balangay wala gi mag-rafting lagi imo nang gapuson tanan anaon mo na pasakusog ang ulan anak among buhaton anak ko na sila be dili may kay mga gagmay pa man me didto mi sa pinaka tok ana kanindot ana pila mi kabuk maghimo ana saging kanang saging na mo tapos among itapad-tapad tapos anaon din og baging ang tama enjoy kay na mura ka white water rafting tapos ulan dayon mabot mi dito sa pinaka hining
dito mo dito sa Baslayan. Oo ba? Mag-iba po dahil mo, ana? Yes, B, that was a great memory. Ako kaya, ako rin mga igagaw, mga dagko na ba? Dito may maghimo. Basta ka na laging basa. Siyempre, kanang TV ulan sa tuwa, basta mga Berber months na, di ba? Ting bagyo. Maghimo miya na dito. Kabalo kay kusog ang ulan. Maghimo miya na. Among gapuson ang tawag yan Unsa? Ang saging. Kanindot kayo, ana. Uy. Lagi. Oo, experience, ana. Dito may maglumba mi, come on. Tapos na dito sa submarine. Mulahos na submarine kay muapaw na gud ang tubig sa submarine dito. Naay submarine sa mga sauna. Muapaw na gud ng kanang tubig gud. Tapos ang current ba? Grabe ka, Bibo, bay. Pero ako ba, bitaw, nakakita ako ba, kinakapuwas? Oo, grabe, katawaan na. Bibo kayo na siya na memory sa una. Oo, Bibo kayo na. Karon. Junay. Dito lang mag-hike na layo kayo mong hikean pa uli. O sahay, manakay na lang may pasayroan, bauli mi. Layo kayo mong maabtan dito sa Pikas, sa Tungkurok dito. Oo. Layo na kayo, ban dito na mi, sa Baslayan, dito na sa syudad. Layo na ito. Layo, uy. Bibo kaayo to sa una. Mga inana, basta suba. Lang lagi basta suba, no? Nice. Basta taga-suba ka. Basta itom. Lahi na bang pagka-itom, di ba? Di ba? Lahi na bang pagka-itom. Uling. Uling ya. Tapos inana. Sige magligog suba. May palagi naman sige ligog suba. Oo, mo na pinaka the best yun. Tapos sa una dito, naman may spot dito. Among spot yun dito, katong na-cherries ba? Na-cherries bitaw. Tapos butangan na. Masanitas? Cherries ko basta inana nga kahoy. Anay kanang nagay cherries nga mga prutas nga makaon gay na. Masanitas lagi. Mansanitas mo pito akong gaingon sa imo nagtuk na biyata na last social episode. Social man ako, cherries man ako. Social ka be. Totial. Oo, cherries lang ako. Tapos dito, butangan na mo na. Dito mag-ambak-ambak mi. Butangan na mo nag-PC. Naman may gibutang ang PC dira. Mag-ana-ana mi. Mag-tawag na. Duyan mi. Tapos ambak na yan. Magtarsan-tarsan mi. At basta matagak si Tae. Kabibo ato sa una takya. Bibo kayo dalang. Karon, panaginip na lang. Manabe. Manaman atuang mga Bibo sa una, muagi ka sa mga suba ka nagyanan suba. Wala pa kay tao ato sa una diya sa suba. Wala pa kayo. Nay magkwari, balas gamay lang pero okay, limpyo gyapon siya. Di para karon wala na sa mga mampod limpyo kayo mas ganahan ba galing mi pag maglabas si mama ako pag ignon nga ma dito ta suba kay ganahan man ko dito suba kay magbaklay tapos bibo kay kauban nimo mga igagaw nimo ba diya angkol bibo kay sa baklay gamay ra di man gid kay layo gid kay tanan pero once kauban nimo mga igagaw nimo diya naman dayon kay dula naman dayon mong hunahuna na dayon dula lang tapos ligo lang bahalag itom na ka wala balag itom na kay ka ladula lang gyapon di ta maminaw sa ato ang parents dili ba uso sa una ang sana kanang sunscreen sunscreen good uso ba sa una na arte mo ka basta maginala wala mutakabaluan ng sunscreen wala kita na sa una wala kita uso sa una wala kita the best yun kayo na pastime. Wag kita siya. Isa na sa best pastime po nga. Ako po oy. Basta kauban lang ako kung mga igagaw tanan, mga tulang bisag asa may mga to magpatididit ba, mga to pagsuba bisag asa ba. Malingaw na kastanan. Halangan mo na kayo. Importante dyan, location is a must yun. Okay, siyempre, hugaw kayo dito. Ito ka, manlaban, ibak sa kabaw. Dito juga, kanindot, mag-ambak-ambak mi. Wow!
mag-box spring dayon me, di ba? Oo. Sa Sila una ba? kuya, inanaw sa Box kuya. spring, practice tayo kag box spring. Nakabalo di ako box spring po, pero wala po lagi na oo. Muna the best jud kaayo. That's good, be. Lagi. Mora man po akong madumduman sa una, be. Wala man po kay ko gina... Mora gid na akong nadumduman sa suba. Lahi na gyud na. Ay, naapo may kung nabitaw kung usahay kay duol naman po na sa naman po atabay sa una. Tabay. Di bali suba na namo. Tapos naapoy atabay nga dapit ra pud sa suba. Mga to baklayon pud gamay. Daghan na kaalimatok sa gilid-gilid. Sa gilid. Oo. Ay, bati Oo, na basa daghan na kay mga alimatok. Mahugaw na siya kay mga unggod na og ko ano. Oo, mga gaw may kauno na ana. At tula naman ba atabay ba? Magbuwan usay magtubig. Ano ra gud? Oo. Daghan kay tao amot lang naapabak katong atabay karon. Amot lang sa una pamanggod to sa unang panahon 1990s. Oo, kami po sa una ang mga tupod ni mga tumiog kawa. Kawa sa bukid na kon. Dira mi nice pod na siya dira pod. Nice pod pero di lang ko ganahan kay kasi na mga dili-ingon nato ba. Diba? Dilingon nato. Kung maligo mo sa kawa unless kining daghan mo. Ngalan palang daan kawa. Oo, ingon daw na na yung mga ligo dira, ano mga kan, di ba? Wala. Kawa, enjoy na siya dito. Oo po, sa una. Ko yung mga cousins. Oo. Lang. Oo. Inana, magid na. Best time. Magid na. Alangan na mag-ikaw ra. Mas nice na ginanaay mo mga... Igaga. Taghan mo kuyog. The more, the merrier. Oo. Tama. Diba? Mo ng experience. Tapos simple na kayo na life ba? Simple pero enjoy kayo, no? Simple life. Madala pa nimo ba? Imong mahununaan. Pero di gyud ka mahunahuna nimo unsay mo ang mga dulaan gyud sa una. Wala Pero kanang mga ingon ana, simple lang kay ato magsuba malima madumduman pa nimo. Malingaw pa ka mga pusil-pusil nato sa una, himuon pa nato. Anaon lang nato og lastiko. Kanang mansanitas. Sa una ibala man po na, di ba? O katong pusil-pusil, maghimo kag kahoy tapos ibutang nimo ng mansanitas, iana nimo sa guma. Tapos imuhang i-fold na imong sinina, mga bala daw kuno way nimo na ba. Mansanitas dai na siya dai. Mansanitas. Ganda ka nakabala. Good to know. Para na sa kayumpi or kuyampi ba? Kayumpi, nalumpi. Maura po na ako ang ma-share sa iyo, abay. Maupod. Ikaw napaka-ikaan sa ko, Ikaw, Mora? Mora na ako na dumduman po, be. So, lagi no? Atong mga bayan nato, dara sa mga nasa laing lugar karon dapit unsa man inyohang mga pastime pod ninyo karon mga pastime naman karon siyempre kung nata dere sa gawas sila po di ba mostly man gyud mato lang ka sa mall magpahangin na naman dito tanan kompleto naman di ba playground nanatanan mostly mga mahitabo naman ang mga inan at time kay naraman gyud sa mga baryo-baryo sa mga di ba rural lisod jud kaayo ang inana tama the best jud ang ma-raise up ka nga mag-grow up ka sa inana nga dapita. Inana naman tingali ang ato ang storya karon bino. Lang basta natin mastoryahan. Basta mastorya maski unsa. Ato lang ang atong anak nato. Syempre tagaan lang gyud nato og time jud nga makasultian nato experience inani. Diba? Galing mo ulit usahay mo ulit karon naman ta na wala ka ulit. Next karon na year makaulit ta hopefully. Lahi jud ang mag-raise ka og anak sa gawas o mag-raise ka sa Pilipinas. So ana na lang mga bayan, salamat kayo sa pagsunod sa amuaron, pamati salamat sa pagpaminaw. Sa inyong time sa amuang topic karon nga og sa sunod higayon na pod. Sa sunod higayon na pod magstorya-storya na pod ta og maski unsa lang ana. Ayaw lang mo kalimot i-follow lang me permente ni Takya. Ana lang nami sa Facebook Kakandak o sa Twitter Kakandak pod.
O sa sunod na pod higayon mga bayan, higala. Salamat kayo. Salamat! Bye!